Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw ug ang kahiusa sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na gyud sa nagkabangi karon nga mga leader sa nasod, labi na dinhi sa atong nasod. Ang ato sa mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato dinhi, iampo sa nato ang kalinaw ug ang kalambuan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, itugot nga ang among gibuhat niining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw, magmabungahon unta alang kanamo sa tanang panahon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas, sakay sa sakayan ug midiretso sa Samotrasya ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia, kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlaw igpapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba, kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pagampo. Naglingkod kami ug nakigsulti sa mga babay nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtom pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit, diri kamo abot sa among balay, kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
Sulti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadyaa ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila o pagdaig ngadto kaniya. Dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyaa ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios maanaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinagoga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Samtang nagpaabot ta sa Pentecostes, ang ato sang mga ebanghelyo kanunay naghisgot unsay buhaton sa Espiritu Santo dinhi sa atong kinabuhi. Ang tumong nganong gipadala ni Kristo og sa Amahan ang Espiritu Santo nganhi nato aron mapariha gid ta niya. Himuon ta sa Espiritu Santo nga bag-ong Kristo. Gilingi ay mong tupad ing na liwat na kang Kristo. Lingi aba. Mao na nga ang kalibutan dili man liwat ni Kristo. Ang resulta, kinsa to'y muliwat ni Kristo, buhaton gyapon sa kalibutan ang ilang gibuhat ngadto ni Kristo. O giunsa man si Kristo pag-abot diri sa kalibutan, giunsa mas kalibutan, gisalikway, gidaog-daog, niya gipatay pagyud. Mao sa gisulti ni Kristo nga ang mga tao mosalikway ninyo, papahawaon mo sa ilang mga lungsod, sa ilang sinaguga, o niya hastagani ang mga magtutuo, muunay nagpatay ninyo. Sa mas mga Hudiyo, nagtuos Ginoo, niunay og patay ni Hesus. Niya matod pa niya, ang nakakuan pagyud ani kay sila mopatay ninyo, o niya naghuna-huna sila nga nagbuhat sila sa kabubutos Ginoo. Kanabitang in the name of God, lisod-lisoron ta, kasuway na mo ana. Common ka ini, dinhi sa simbahan, sa amo, mga pari, naiusahay ang mga balaod sa simbahan, nga maoy ipatuman sa istriktong pamaagi, o bisan gani, kamong mga nagsimba, di ba doon ay usahay nga ang pari, kusog kayong mo patuman sa balaod, hangtod magkinto na lang noon ang tanang parishioners. Hilingi ay mong tupad, inawa ka magkinto ni Father. Kay usahay maguning balaod, makaayo, usahay sad, makadaot sa atong kinabuhi. Makapabugat ba? Mausad na ang mga parisiyo, nagtuman sila sa mga balaod nila sa una, o niya to the point nga ang mga tao gakarga nagperting bugata. Og mao ginay reality bisan sa mga religious congregations, sama na mga sisters, mga brothers, religious sisters. Mao gihapon sa ilang pagsigig tuman sa balaod, murag gikapoy sila, mao na mangundang, mamiya, mao sa dinis pagkapari, mamiya, mangundang. Mao na nga importante kaayo ang Espiritu Santo, kay matod pa ni Hesus, siya'y motudlo ninyo unsaon pagbuhat ang akong gisulti kaninyo. Niya siya'y mo pahinumdom aron inig abot na niining maong mga sitwasyon, makahibaw mo, mahinumdom mo nga ako dining gisulti ninyo. Karong adlaw gi sa ulog sad ang pista ni San Felipe Neri, usa ka pare, Italian na pare, na tao ni mga 1515. Nag-abot-abot ni sila tingali ni St. Ignatius of Loyola. O niya namatay 1595. So mga 80, 79 years old ni siya. Niya iyang gi-promote sa iyang kinabuhi ang renewal sa kinabuhi sa mga pari o sa mga lay persons, pinaagi sa iyang pagwali
sa iyang pagpangalagad kanigyong labing ubos, puparihan ni sila nilang Mother Teresa of Calcutta, St. Vincent de Paul, kana bang arigyod sa ubos ba? Alagaran ang labing ubos, apil na ang mga buangon, apil na gani niyag alagad ang mga prostitutes, mga destitutes, mga orphans, iyang iyang alagaran. Lingiyay mong tupad ina, ganahan ka mo alagad og prostitute. Ina ko no. Hangtod karon naa ni na mga madre nga nag-alagad aning na nagtrabaho diha sa kanang gitawag nato in quotation og sex trade na diha. Kay ang tan-aw ana sa mga Diyos nun nga tao sama ni San Felipe Neri o sa ubang mga santoson nga mga tao, ang tan-aw nila ana mga tao nga naglunang sa gitawag natong sala, bihas kangit-ngit, mga biktima sa sala. Dili sila mga makasasala per se nga sila gyud gabuot ana, kung dili na biktima lang sila tungod sa ilang kahimtang ba ang gapalibot nila. Maura sa doon na ang atong tanawon mo na nga kung kita daog-daogo na ganita, samaan ng lutuso na ta, butang-butangan na tag istorya, dili unta ta maghuna-huna nga, Lord, unsa may sa nako, Ginoo, nganong imo maning gitugot, dili unta na mo'y atong response. Ang ato untang response, maingon unta ta, Ginoo, salamat nga nakaambit ko sa imong nasinati nga gisalikway sad ka, gidaot sad ka, gibutang-butangan sad ka. Di man ta makaambit tingalis iyang pagkalansang sa cross. Ang mga apostoles nalansang ito sa cross, ang pipila kanila sama ni San Pedro nalansang sa cross. Kini si San Felipe Neri, wa ni siya malansang sa cross, namatay ra ni siya sa natural death, pero ang iyang pagpalansang sa iyang kaugalingon, siya mo'y nagbuot nga ari siya moalagad sa labing ubos niya. Naka-form ni siya mga grupo nga gitawag o kaning sa ning ilang grupo, congregation sa oratory, kanang magsige bag-ampo ba, association, oratory may tawag ani, mga magsige ni silang pamalandong, oratory ba, ampo niya, moalagad, moampo. Mao na nga ang kaning Espiritu Santo sama sa nahitabo diri sa unang pagbasa, magsigi ni siyag tudlo nato asa tapadong. Muna sila si San Pablo, sige sila lakaw-lakaw, gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Sige sila convert og mga tao. Muna iampo nato nga karon unta sa atong katilingban, labi na gid aning atong mga political leaders, labi na gyud mga bag-ong mga leaders karon sa atong simbahan, sama sa atong Santo Papa nga si Pope Leo XIV, o sa atong panggobyerno din his Pilipinas, bag-o nga mga napili nining midterm elections, natay mga bag-ong mga gobernador, bag-ong mayor, nga dili kayo ba katong tradisyonal ba, although na mga tradisyonal. Hinaut unta nga giyahan sila sa Espiritu Santo. Catholic nation manggita, kanindot unta kon makapakita kita ba og buhat nga kanabitang puparihas kang Kristo nga buhat. Ang mga leaders maogi mag-antos para sa mga katawhan. Mao man ni ang pinaka trademark sa mga apostoles nga sa ilang pagsunod ni Kristo, ang ilag yung gisunod ang pag-antos sa pag-alagad. Kinsang asawaha dinhi nga moantos gyud alagad sa bana tas ang kamot. Awa di bawa gyud.
sige tagsimba, sige simba. Pero ang iampo, Ginoo, usba taong akong bana, usba taong batasan, usba ning akong anak. Ayaw, ing nahinoon, Ginoo, makaantos unta ko sa pag-alagad sa akong bana, sa akong mga badlungon nga mga anak. Ana, mo na nindot kang iampo. Ako bitaw, kada gid mata nako ikabuntag, nya kita ko sa atong mga project diri nga wa pagid mahurot ang slat o kahalin. Ana ra ko, Ginoo, makaantos unta ko niining hinay na kaing halin sa slat. No, ana, hapit na ra ba ko mobiya dinhi. Nya moingon sang Ginoo, ayaw ka balaka kay mamatay ra ka. Amin ko abitaw, no? Ngano masa dito sa kada lang gid adlaw, sige lang yung baligyag slat. Mo na ha, daghan patag slat palitonon, mga 19,000 pakapin ang atong GHDP, katong tag 100 pesos. Hutda taon ninyo palit karong Domingo Kotob, no? June 1 kay ka-June 2 sunod Lunes, mobiya o sa ako dinhi. Pero ay mo kabalaka nga mobiya ko kamo mga online kuan bitaw followers nga magsigig monitor sa atong mga misa. Maghago ko og record og misa, i-advance nako og record aron naagihapoy mga pamalandong online masses. Continue running atong online masses every day. Ana nya kining magampo ta nga unta maliwat kita ni Kristo, maliwat tas mga santos nga mag-antos bitaw para sa uban. Na ay mga analysis karon sa atong social media, mura na sila nga ukay ang mga politicians, sige na sang regroup sa ilang kaugalingon para nasad kuno na sa eleksyon sa 2028. Sayo kay silang nangandam. Sige nang kuang-kuan, grouping kay nanasay managan sa presidential election ika 2028. Wa gyud ko kabati pa kaayo nga nagsige na ron silang pamalandong unsaon pagtubag kining kagutom, kining drugas, kinirong atong mga krimen dinhis atong katilingban karon, labi na kining graft and corruption. Anang siging regroup, gipa-resign sa atong presidente ang daghan kay niya mga tanan itong cabinet members niya the following day gipang-rehire sa unsa man ni sila kanang magkatawa ta ba nga resign niya rehire retained ang hinana mura lang bitaga duwa ang nindot gid unta i-discuss nila unsaon pagtubag ning atong taas na kayong unemployment, kining kagutom nga giantos nato, kining mga dagko kayong mga kantidad nga gipang-accuse diha nga nangawagtang gikan dito sa PhilHealth sa atong mga education ug uban pang mga projects nga nangahunong ang dagko kayong mga budgets tuan na nisod ngadto sa unprogrammed funds unya nangahurot sad kining mga gold nga gipamaligya nga kita kunoy highest nakabaligya gold adtong niaging tuig man ting ito nga niabot og mga hapit mo 30 tons of gold ang nabaligya sa Pilipinas. Kana untay i-discuss hain man na padong unya unsaon nato na paggamit og pag-recover. Nya mag-antos ta tug-an tinuod nga ako'y nagkuha ana or ako'y naggamit ana. Hala, siging regroup para lang sa mga political agenda. Muna iampo nato, giyahan unta ta sa Holy Spirit, dili sa atong mga personal, very human ambitions and pride o labaw sa tanan kaning gitawag nato greed for power, greed for honor, greed for wealth dinhis kalibutan. Muna ang mga santos sa San Felipe Neri, usa sa mga nindot kay natong basihanan. Labi na gid sila si San Vicente Ferrer. Gilingi ako no imong tupad na
nagplano kang masantos? Tingnan ko, no? Nagplano ba kang masantos ka? Okay, plano. Kapoy ng santos pa din. Bahala na mo diyan. Sige, pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, daghan ang mga saksi sa pagtuo. Busa, pinaagi kanila, mudangop kita ngadto sa Dios nga mapaubsanon og muingon kita, Amahan, himua kaming imong mga saksi. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay kakapoy magbudlay sa pagdala sa Dios nung mensahe sa paghinulsol, ngadto kanila nga sa kinasingkasing nangita sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Nga ang mga politiko, mamahimong mga tigpatuman sa kamatuoran ni Kristo, pinaagi sa ilang matinud-anong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Nga ang mga pagsulay nga atong masinati matag-adlaw, dili unta makapaluya kanato, hinuon pinaagi niini ang atong pagtuo, mutubo o malig-on, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, o mulahutay diha sa ilang paglaom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mamanunta sumala sa tumagi plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Nga ang mga nangamatay, makakaplag og kalinaw og kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himua kaming imong mga saksi. Makagagahom og maluluyon nga Dios, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaingon ka Diyos, Ama ang langit nun, ningkasan mo, mga masanay pong, ang panupino, na abot sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga tao. Alang sa pagdayo o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga nagahalad kanimo sa gasa sa pagdaig aron sinunod sa aron
nagsunod sa panigingnan ni San Felipe, kanunay unta kami nga magmalipayon sa paghatag og himaya sa imong ngalan ug sa pag-alagad sa among isig katao. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa ninyo. Manaausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos sama ni San Felipe Neri nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namin nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kadamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalululang sa matag adlaw, ihihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kanimo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Keep me safe, oh God, I take refuge in you. I say to the Lord, you are my God. My happiness lies in you alone. My happiness lies in you alone. Oh Lord, you are the center of my life. I will always praise you. I will always serve you. I will always keep you in my sight. Magampo kita. O Ginoo, kaming nakakalawat sa langit nung kalanon nangamuyo nga sa pagsunod namo kang San Felipe Neri, maghidlaw unta kami kanunay sa mao nga mga kalanon nga sa tinuoray maoy naghatag kanamo sa kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kaisog, divine courage. Unya mahitabo ra ni siya kung magsunod kita sa Espiritu Santo ug tudluan ta niya unsaon pag-antos para sa kaayuhan sa tanan. Salamat sa niantos og balik-balik og palit na tog slots, pero naapatay daghang palitonon. Ang SBF dag nato naapay 2,837 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Nya ang atong GHDP katong para sa atong pista nga atong napatay daghang hataganan sa atong mga labinas mga chapels, naapatay 19,192 ka slots nga tag 100 pesos per slot. So ambot kag mahurot ba gini, pero dali ra man gini mahurot kung ang tanan nga kamong tanan nga nagsige og sunod-sunod aning ato dinhing misa, ato lang yung hatagan sa pagsakripisyo og palit. Pero walay pinugsanay kana yung gikan sa kasing-kasing. Nya padayon sa mog sunod nining atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. View, like, share, subscribe kanunay aron mas mag-anam og kadaghan ang atong masabwagan sa atong pagpamalandong sa mga misa nato og homily. Nya makahatag sad mo og gamayng income sa atong parokya for our charitable expenses. Nya makalikay sa tas mga scammers nga nagsige gamit sa akong ng uban aron lang makabiktima og mga donors. Ang ato sang
Facebook page nga official mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. On